7 years na ang milabay sukad atong Marawi Siege mga kabisaya ug karong adlaw adto na to ang Ground Zero Marawi City. Kung kamusta na ba? Mga kabisaya, ang inyong nakita karon mao kini ang Bangolo Bridge nga makita na to before ta musulod sa Ground Zero Marawi City. Kabalo ba mo mga kabisaya nga during sa Marawi Siege tulo ka buok ang pinaka-critical nga bridges atong panahona og kaning Bangolo ikaduha ni nga bridge nga nabawi sa mga militar during that time. Og nakita naman gyud ninyo nga every now and then nag-checkpoint diri sa Marawi City og before po ka makasulod diri sa Ground Zero na po'y checkpoint. Og mo ni siya nga first street na akong gipakita sa inyo mga kabisaya nga dili pa gid siya pwede mapasudlan og mga sakyanan. Atong buhaton mga kabisaya ang muagi kita sa Pica Street para diretso kita sa Lake Lanao. Og mo ni ang uban mga houses, buildings, small buildings ang wala ninyo nakita sa part 1 mga kabisaya. Og karon sa part 2 ipakita nato tong uban nga mga damage diri during sa Marawi Siege. Katong sa first street, ang unahan ana is makita na to ang Lake Lanao, Sarimanok Stadium, Rizal Park ug Peace Park. But sad to say kay di pa gid siya pwede pasudlan og mga sakyanan mo nang kailangan ta mo detour. And by the way mga kabisaya, from Iligan City to Marawi City, tsada na gid kayo ang dalan. Munang dili angay mag-worry kung magdalag sakyanan kay grabe na gid ka safe inyong mga sakyanan sad kay wala na gid mga lubaong unlike kuno before nga pangit kuno kayong dalan. Og karong adlaw sa tong pagsuroy diri sa Ground Zero daghan tag nakita nga mga motorista. Dili na to sila kaila mga kabisaya but I'm glad nga natay nakita nga mga motorista diring dapita. And then kato yung nakita nga katong grabe kataas mga kabisaya mo to siya ang Rizal Park og Peace Park. Kani nga dalan pod going po ni siya sa may Lake Lanao. Nakita niyo na mga kabisaya ang famous Lake Lanao nga pinakadako nga lake sa Mindanao ug ikaduha nga pinakadako nga lake sa tibuok Pilipinas. Ug kaning Lake Lanao, Sarimanok, Peace Park, Rizal Park makita dayon nato ni diri sa Ground Zero mga kabisaya dito sa first street nga dili pagian straight lang gid adto nga dalan ug ang kuan na dead end mo na gid yung makita tanan but since kinag-detour man ta moagi pa gid ta atong mga guba-guba nga mga balay ug sa atong pag-anhi naputay nakita nga mga gatrabaho diring dapita. Ano to dito kuya? Boulevard? Oh, Boulevard. Lake Lanao Boulevard. Wow. Ito, wave detector. Sagang yan sa kwan, sagang sa tubig. Okay. Tapos dito, hanggang doon ang boulevard? Or ito lang? Hanggang sa may kasada. Okay. Wow. Anong bakante dyan, hotel. Ano? Anang gikuran, hotel. Ay, wow. Grabe. Hotel. Nice. Very Kung nice. na yung mga kwan. May mga event. Bruce Will dito. Kanang may mga... So, pero hindi pa siya Hindi pa nag-ooperate. Wala pa. Yes. Bye, kuya. Bruce Will. Bye! From Lake Lanao mga kabisaya, makita gidayon nato ang Sarimanok Stadium and vice versa. Munang naragid tanan no, gaduol na ginatanan Lake Lanao, Sarimanok, Rizal Park, Peace Park ug nakatsada sa Peace Park mga kabisaya kay nay mga dulaanan sa mga bata. Og mo na ni ang front view sa Sarimanok Stadium mga kabisaya. Og wala gid ta nakasulod mga kabisaya kay as of the moment dili pa gid siya pasudlan. Og pwede lang ta mag-take pictures sa gawas. Og kana inyong nakita karon mga kabisaya, mao kana ang tower sa una sa Dansalan Bato Mosque. Kanita na inyong nakita diri mga kabisaya, dili pa gid siya pwede masudlan but pwede mo makapa-picture sa gawas. Og tanawan nyo guys, nagani siya signage nga bawal mag-date-date. Diba? Kaya nga CCTV. So, kamo diha ha, dili mag-date-date din eh. Igo lang kita magpa-picture diring dapita. Inana gid sila ka-friendly diri mga kabisaya. Imagine,
Igo lang kita milabay sa ilaw, nakita nila nga video ta mo to nag-waves la sa tuwa. O one thing pud na akong na-realize pud diri sa Marawi no, kay grabe pud sila mo accommodate og mga bisita, mga dili maranaw. Every time nami pangutana kung asa agion, asa ang location, bisan pag dili sila atong gipangutana mga kabisaya, mudul gid sila sa imo para mutabang o explain kung asa ta mo agi. O kani inyong nakita tanan mga kabisaya, mao kining mga dapita nga wala na to na feature sa part 1 o nakita gid ninyo no kung unsa kadaghan damage diri during the Marawi siege. Og abin nyo mga kabisaya, kung gatuo mo nga kanang mga damo-damo diha, wala na mga balay, bakante na siya, dili gina siya mao mga kabisaya, kay ang uban ana grabe na gid kapulpog. Og sa pagbalik nato og libot diri sa ground zero, nakita na pud nato no nga naay mga uban balay nakamulo na og renovate. Og isa pud sa atong nakita kaning dako kayo nga mansion diri sa ground zero, Marawi City mga kabisaya, nga grabe na gid kay kapulpog. Dagan kay bangag ang walls og grabe katadtad og igo sa bala mga kabisaya, og ang atop bitaw niya ana as in totally damaged na gid mga kabisaya, og makita gid ninyo no nga gabangag-bangag na gyud tungod sa dagan sa igo sa bala. Day 2 na mo karon mga kabisaya, og another heartbreaking na sa datong nakita diri no. Kay kabalo mo tanawa ang unsang nasa kong likod guys. Grabe kasaya nga building, grabe kasaya. Na to ma-realize no kung unsa kadako nga damage ang nahitabo atong Marawi siege. 4-story building guys, pero kanang tibok 4-story walay pakyas sa igo sa bala. Grabe. So sige na kong hangad sa building mga kabisaya, dili gid na ko ma-explain akong feelings that time. Og ato pong giadtuan ang pinakasulok-sulukang street diri sa ground zero mga kabisaya. Sa pila ka oras natong libot diri sa ground zero, maihap ra gyud ang tawo nga atong makita diri. Og diri nakita pud nato nga bisan sa pinakasuok nga lugar sa ground zero, walay pakyas sa igo sa bala. Diri sa part 2 mga kabisaya, diri na to ma-realize no kung unsa kadako nga impact para sa mga owner ani nga building, ani mga balay nga nasa ground zero. Kay kabalo mo sa grabe nga oras among gigugol diri sa sigiglibot diri sa ground zero, pipila ra gyud ang naka-renovate sa mga damage diri sa balay. Itik na ra sa mga 20% ra gyud, ang 80% wala gid naka-survive, wala naka-renovate, wala naka-rehabilitate sa ilang mismong puy-anan. Og sa among pagbalik mga kabisaya, isa gid sa among gipangita ang Catholic Church nga naa mismo sa ground zero Marawi City. Og nakita gid namo siya mga kabisaya, munang among gibalikan, although dili na gid siya maklaro nga Catholic Church kay ang likod ana mga kabisaya grabe na pud kayo kabungkag, wala na gid mailhan nga Catholic Church siya. But syempre kay kita nagdako magita nga Katoliko, kabalo kita kung unsay porma sa Catholic Church, di ba? Og gitry po na mo siya suroy sa likod kung makaya ba, matanaw ba, pero mo gyapon siya mga kabisaya, close kayo ang likod, dili gid siya makita. Dili gid sayon ang nahitabo nga Marawi siege 7 years ago mga kabisaya. Bisan ako no kung naakoy balay diri sa ground zero, murag wala na siguro ko'y strength nga mobalik pa dinhi og mag-renovate kung grabe kasakit ang akong naagian during that time. Aside atong mansion nga balay nga heartbreaking kaayo sa akong pananaw mga kabisaya, isa po ni nga balay nga isa sa mga damage diri sa ground zero nga angay gid siya hunungan mga kabisaya, kay sakit gyud kayo sa dughan bitaw nga makita nga inana katadtad sa bala, inana kadagang igo sa bala, napay mga bangag-bangag sa walls, og ang atop grabe pila ka igo sa bala ang naa sa atop mga kabisaya. Inana ka heartbreaking diring dapita. Og sa atong pagpadayon sa paglibot diri sa ground zero mga kabisaya, nakita na sad nato ning isa ka building diri nga unsa ba ni siya, apartment or tindahan or hotel or unsa ba kaha, og kaning Fahad Mosque nakita sad nako ni mga kabisaya. Og grabe nasakitan kay ko ani nga mosque ay.
Kani yung makita sa kong likod mo, kini ang Fahad Mosque. O after 7 years mga kabisaya, still wala gyapon siya na rehabilitate. O isa gyapon ni sa mga damage diri sa Ground Zero during the Marawi siege. At this point of time mga kabisaya, na-realize gid na ko ba nga ang nahitabo sa Marawi 7 years ago, dili na gina siya ma-change, dili na siya mautro mga kabisaya, kay nahitabo na ang nahitabo. Og daghan na kay nangamatay na pud ang nangamatay na sad, diba? But we are still hoping and praying na dili nang ta mausab, kay whether we like it or not, ang pinaka-apektado gid during war kay ang mga civilians like us. Og ang long-term effect mga kabisaya, tanawan ninyo diri sa Ground Zero Marawi City. Dugay kaayo naka-renovate ang mga owner dinhi, kay grabe back to zero gid tanan, no? Kay during that time ang murabitag nag-overpower ang fears ninyo, tapos ang inyo na lang ginahuna kay dapat makasurvive mo whole family, bahala na lang mga gamit sa balay or unsa pa na diya, kay makita ra man gid na. Yes, tinuod ginay siya nga makita ra man gid na, kay what is money, makita ra man gid na, pero dugay pa kayo guys. Dugay pa kayo, og kapila pa nga sacrifices, kapila pa nga trabaho, kapila pa nga way tulog para makita na sad og another nga makapundar na pod para sa pamilya. So inana gid kaluoy ang sitwasyon mga kabisaya. Og mauni ang Mapandi Bridge mga kabisaya, isa sa critical nga tulay adtong panahona 7 years ago. Og isa pud ni sa pinakauna nga tulay nga nabawi sa mga militar during that time. Og I am honored nga finally nakaagi ko ani nga bridge, no, kay kabalo ko daghan kaayo ang namatay ani nga mga sundalo nato para lang ma-secure ni nga tulay. Tapos isa mo ba dun? May kaliwanan na magpatas para emission. Ay, okay. Thank you kuya. Thank you po.